Kinikatapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya, ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, ug siya maoy mupasan sa silot sa katawhan, aron mahimo silang matarong. Busa, pasidunggan ko siya, uban sa mga bantugan o gamhanan, kay nagpakamatay man siya, tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao, ug siya'y nag-antos puli kanila, ug nag-ampo aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. Gitugyan ko ang akong kinabuhi, tiya sa imong mga kamot. O Aman, gitugyan ko ang akong kinabuhi, tiya sa imong mga kanimo Ginoo, nagadango pa ko, nga dili gayudon ta ko kaulawan, sa imong katarong luwas sa ako, sa imong makamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, o matinodanong Diyos. Alang sa tanan natong mga kaaway, na imo akong salawayon. Usa ka katawanan alang sa akong mga silingan, ug usa ka kaadlukan alang sa akong mga higala. Ang nakakita ka nako sa gawas, nagpailayo ka nako. Hikalimtan ako sama sa mga minatay, nga wala hinumdumi, sama ako sa usa ka panaksan nga buak. Apan ang akong pagsalig, anakan nimo o Ginoo. Nagaingon ako, ikaw ang akong Diyos. Isa imong makamot, anang akong destino. Luwas ako gikan sa gahom, sa akong makaway ug mga manggugukon. Ipadanag ang imong naong, ngari sa imong sulugoon. Luwas ako diha sa imong kaloy, pag maisog ug pagligon sa kasing-kasing. Kamong tanan nga nagalaom sa Ginoo. O Aman,
Itugyan ko ang akong kinabuhi, tiyasay mong mga kamot. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Busa ligonon ta ang atong pagtuo, kay duna kitay Pangulong Pari nga halangdon, nga atuan na sa presensya sa Dios, si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari, nga dili mubatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka Pangulong Pari, nga gitintal sa tanang paagi sama kanato. Apan wala gayod makasala. Busa magmasaligon kita, ug moduol sa trono sa Dios. Diin atua ang grasya, aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliw po si Jesus uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios, nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon og buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit na man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Magligonon ta sa mong pagtuo, hugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mong pagtuo, ugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Juan. Human si Jesus makaampo ni ini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinunan ug mitabok sa sapa sa Kidron. Niadtong dapita may usa ka tanaman, ug misulod ni ini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol ni ining dapita, kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan mag-adtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panun sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol
ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila. Busa mitagbo siya kanila ug miingon. Kinsay inyong gipangita? Sila mitubag. Si Jesus nga taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog dito uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, Ako. misibog sila og nangatumba. Og gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag. Giignan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako'y inyong gipangita, ayaw ninyong hilabti kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila ang nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit ni ini o gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro. Isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga ihatag kanako sa akong amahan? Unya gidakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardiyang Hodeo, ug siya gigapos nila ug gidala una ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caifas nga mao ang pangulong pari ni adtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hodeo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro og laing tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari. Busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa pangulong pari ug misulti sa babayi nga didto sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babayi nga didto sa ganghaan miingon kang Pedro. Dili ba ikaw man ang usa ka man sa tinun-an niya ng tawhana? Dili, oy. Mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon o ang mga gwardya naghaling og kalayo ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot ni ini. Miduol si Pedro og mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Jesus sa pangulong pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulunan. Si Jesus mitubag. Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat sulod sa mga sinaguga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong nangutana kaman kanako. Mao'y pangutana ang mga taong nakadungog kanako, kay nasayod sila sa akong gisulti. Sa pagsulti ni Jesus ni ini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardya o giingnan. Anong nabako ka sa pagsulting ingon ini sa Pangulong Pari? Si Jesus mitubag kaniya. Kung may sayop ako sa akong gisulti,
ipahayag kini sa tanan nga ania dinhi. Apan kun husto ako, nganong gisagpa mo man ako? Unya ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas ang pangulong pari. Niadtong higayuna, nagtindo gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya. Dili ba usa ka man sa mga tinunan niya ng tawhana? Apan milimod si Pedro. Dili oy. Miingon siya. Unya usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari, paryente sa tawo, kansang dalunggan giputol ni Pedro, nangutana. Dili ka ba ang akong nakitan uban kaniya dito sa tanaman? Ug si Pedro miingon na usab. Dili. Ug diha-diha may mitugtugaok nga manok. Unya gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hodeo wala mosulod sa palasyo, kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa paglinis, aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa migula si Pilato ug nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong, batok ni ining tawhana? Sila mitubag. Dili unta namo siya dadon nganhi kanimo. Kun wala pa siya makasala. Ug si Pilato miingon kanila. Dadaan ninyo siya, ug hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hodeo mitubag. Wala itugot kanamo ang pagpatay tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha mamatay siya. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Imo ra ba gayud kining pangutana? O gisultihan ka ba hinuon sa uban may tungod kanako? Si Pilato mitubag. Hudiyo bagod ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo nga ri kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa ni ining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta. Aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi, ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Tungod ni ini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod ni ini nataw og mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuuran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hodeo. Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamong buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Si Barabas usa katulisan. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya ug sapot nga dagtom pula. Ug nanuol sila kaniya ug miingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Ug siya gipanagpa nila.
Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tawo. Karon, dadon ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo, nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunokon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila. Ania ang tao. Sa pagkakita sa kadaguan sa mga pari ug sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya! Si Pilato miingon kanila. Kung mao ka na, kuha siya ug ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. Ang mga Hudeyo mitubag. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon, kay siya nagkaanak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato ni ini, misamot siya kahadlok. Busa mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Tagadiin ka ba gayon? Apan si Jesus wala motubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya. Dili ka ba mutubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo ug sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag. Wala ka untay gahom kanako, kun wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nganha kanimo, mas sad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato ni ini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudeyo misinggit. Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador. Kay bisan kinsay magpapari, kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato ni ini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan ni ini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispiras sa pangilin sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudeyo. Ania ang inyong hari. Apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya! Patya! Ilansang siya sa krus! Si Pilato nangutana kanila. Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadaguan sa mga pari mitubag. Wala kami hari Gawas sa emperador. Tungod ni ini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag, dapit sa kalabera. Sa Hebreo, ginganlan kini og Golgota. Ug didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini: Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudeyo. Daghang mga Hudeyo nakabasa ni ini, kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadaguan sa mga pari miingon kang Pilato. Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili kamingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. Apan si Pilato mitubag. Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus, gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat.
usa ka bahin matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili nato kining sion. Magripa hinuon kita kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan ang akong bisti. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan, ug ang igsuon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleophas, ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan. Babay, ania ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an. Ania ang imong inahan. Sukad ni adtong gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon. Giuhaw ako. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka, ug nagtunlob silag espongha sa suka, ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo, ug giisa nila kini ngadto sa iyang bakbak. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos na. Unya miduko siya, ug namatay. Palihog mangluhod. Palihog manindo. Ang mga Hodeo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam, ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay. Sanglit ang umaabot nga adlawng igpapahulay, balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Jesus, gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw, ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita niining hitabua, nagmatuod niini, aron manuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti, ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. Ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tawo mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human niini, si Jose nga taga Arimatea, mihangyo kang Pilato, nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose, usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang, kay nahadlok man siya sa mga kadaguan sa mga Hodeo. Gitugutan siya ni Pilato,
Busa miadto si Jose ug gikuha ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabii, mikuyog kaniya, dala ang mga kalim-an ka kilo nga pahumot, sinako nga mira ug alo. Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos og panapton nga lino uban sa mga pahumot. Kay mao man kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit diin gilansang si Jesus. Ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pa gayud kalubngi. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam, ug kay duol raman ang lubnganan, ilang gilubong si Jesus didto. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayto ikaw, O Kristo. Manglingkod. Ug niining maong adlaw, kanusa atong gihandom ang pagpasakit ug pagkamatay sa ato ang Ginoong Hesukristo. Ang atong mga pagbasa, ilabi na ang ato ang pasyon nga nagtudlo kanato og daghang mga butang. Og niining daghang mga butang, tulo ka mga pagtulunan nga atong pagpamalandungan karon. Labing siguro daghan kay tag mga pagtulunan nga atong nadungog, nga atong mabawon sa atong pagpanaw niining kinabuhia, sa atong pagpanaw padulong sa 2034 nga usa kadakong kasaulugan sa ato ang pagkasimbahan. O kining tulo ka mga butang nga atong pamalandungan karon mga igsuon, mao kining pag-amuma, pag-antos para sa uban, ug paghatag sa kaugalingon alang sa uban. Mga igsuon, ang gugma nga tinuod makita sa tulo ka paagi nga mao kining akong gihisgutan kaganina, pag-amuma, pag-antos para sa uban, ug paghatag sa kaugalingon. Mao kini ang gugma nga gipakita ni Hesus, ug mao usab kini ang gugma nga gitawag kita ug atong buhion diha sa atong kinabuhi matag adlaw. Una, ang pag-amuma. Ang pag-amuma mao kini ang pag-antos. Mao kini ang pagtagad sa uban. Dili kinahanglan nga muhimo kitang dagkong mga butang aron makita unsa kamahinungdanon o makita unsa kita kamaamumahon. Usahay ang pag-amuma nga gikinahanglan mao ang pagpaminaw. Pagpaminaw sa mga kasakit sa uban, pagpaminaw sa mga nagkalain-laing mga kasinatian, pagpaminaw sa mga kasinatian, sa mga struggles sa mga anak, pagpaminaw sa mga problema, sa mga pag-antos, sa mga kasakit nga nasinati sa mga ginikanan. Pagkaanindot unta nga anaa kining pagpaminaway diha sa pamilya. Pagbisita ug paghatag ug gagmayng tabang ngadto sa mga nanginahanglan.
Dili ta unta magpaabot lang kun adunay pay katalagman. Usa kita mohimo og tabang. Yes, nindot nga motabang kita panahon sa mga dunay katalagman. Pero pagkanindot unta nga dili lang ta magpaabot kun aduna pay katalagman, usa kita mutabang. Kung mutan-aw ta diha sa ato ang palibot, pagkadaghan sa nanginahanglan sa atong tabang. Kung mutan-aw ta bisan gani diha sa pamilya, bisan diha sa atong panimalay, pagkadaghan sa nanginahanglan nga paminawon, pagkadaghan nga nanginahanglan nga hatagan nato og panahon. Sa unsa man nato ka makita ang kinigyong pag-amuma. Sama sa usa ka inahan nga mag-atiman sa iyang anak. Mausab kini ang gitawag ta sa pag-amuma sa usag-usa. Daghan sa naa sa atong palibot nga nanginahanglan sa atong pagtagad. Mga masakiton, mga tigulang, kabus o nag-inusara. Ang pangutana, unta nga ngayan natong ipangutana diha sa atong tagsatag sa kakasing-kasing og nahuna. Nagmaamumahon ba ako ngadto sa uban? Nahinumdum ko nga dihay usa ka higayon nga nimbisita kog usa ka masakiton kay lagi mangumpisal og magpahilog. Tinuod ning abot mi og hapit mag-usa ka oras sa iyang pagpangumpisal. Pero kahibalo ba mo nga sa usa ka oras wa kaabot og 5 minutes ang pagsulti sa iyang mga sala. Ang nagpabilin nga hataas nga among panag-istoryahanay, ang maong tigulang nagpadayag lang siya sa unsay na iyang nasinati. Nagpadayag lang siya sa iyang pagsinati nga diin wala na siya bisitaha sa iyang mga pinalanggang anak. Nagpadayag in taon ang maong tigulang nga diin gimingaw na siya sa iyang pinalanggang apo. O gani mga igsuon, human na mong istoryahanay, ako siyang gipangutana, asa naman din mo ang imong pinalanggang apo? Ug iya kong gitubag, nagtrabaho naman kuno sa syudad, padre. Yung term ha, nagtrabaho sa dakbayan. Ug unya nangutana ko, asa man dapita? Ning ingon siya, didto kana man kunong Ayala-Ayala, Father? Ug nangutana sa ko, asa man dapita sa Ayala-Ayala? Ingon po siya, Jollibee kuno, Father. Ug kaluoy sa Ginoo mga igsuon, nagkatawa ko kay lamang ka Ayala-Ayala, Jollibee. Ug tuod man, ning sulay yu kog paningkamot nga ning adto kog Jollibee o Ayala-Ayala ug ning adto kog Jollibee. Ug unya kanang mga tindera o kanang mga naninda na ginayngahan dinhi, linya gyud ko mga igsuon ug akong gipangita ang ngalan nga gisulti sa maong tigulang. Ning adto kog Jollibee, wala. Ning adto ko sa lain na pod nga Jollibee, wala. Og nakaplagan gyud nako mga igsuon sa usasad ka Jollibee. Di lang kumusulti unsa nga pod food chain ang siya nako nakitaan. Ug human nako nakitaan, linya jud ko padulong ni adto. Ug unya human nako linya ug sa ako na iyang entertain, miingon ko, "Ma'am, familiar nako imongan. Apo ka ni ko ano?" Ingon din siya, "Yes, Father." "Oh, yes, sir." Wa sila kailang pari ko. "Yes, sir." "Nganong kailaman ka, sir?" Ning ingon ko, "Nakaadto man ko sa imong apuhan, nga nimbisit na agi ko, nakaistorya ko." Unya, miingon siya, naghisgot man siya sa imong ngalan, o gimingaw na kuno siya nimo. Ako siyang kiignan,
bisitaha, uy. Tigulang na ra ba, ug nagmasakiton ang imong apuhan. Ug miingon dahil siya, Sir, busy man kay ko, Sir, oy. Miingon ko, kana di imong day off. Ug miingon siya, manglaba pa man ko, Sir. Daghang pa kay kong buhaton, manglimpyo ko sa boarding house sa akong day off. Miingon ko nga, bisitaan lang, bisig kadiyot. O daghang kay siyang rason. O wa na lang gyud ko mo insist gyud. Wa sa ko mo pa ilang nga pari ko. Wa lang gyud ko mo insist kay ngano man nagkataas mang linya. Ug unya pilar may istorya aron ta madali namatay ang maong tigulang. Ug kaluoy sa Ginoo na timingan nga nagpamisa week mass. Sa ako yung pagmisa mga igsuon, nakit-anak kong maong apo nga naglingkod duol sa lungon. Og ako din siyang giignan, Ma'am, familiar imong naong. Naalagi ka. Di ba nagtrabaho magkasakuan? Og miingon siya, ning live ko, Father, pari de ka no, kay nungdum ko nimo, naghisgot ka ni Lula. Unya ning ko, yes, ingon siya, pari dihay ka, ug miingon ko kaluoy sa Ginoo. Ug ako siyang giignan, nganong naamang ka karon, busy man ka. Ug wa siya mutingog. Ako ang gibalik og pangutana, busy man ka, nganong naamang ka karon? Di ba duty pa man ron nimo? Ug miingon siya, ning leave ko, Father, kay pinangga kaya jud kay ko ning akong lula. Ug ako siyang gitubag, pagkaanindot unta, nga ming live ka sa panahon nga makaistorya pa siya. Pagkanindot unta, nga imo siyang gibisita sa diha nga pwede pa nimo siyang maistorya. Akong gipakapinan before ko nagmisa, miingon ko, pwede man di ay ka mo live unta sa? Mao nang kung ako pa imong naapuhan, kalgon jud ikaw. So, nga naman mga igsoon, usahay ang kanabang pag-amuma. Pagkalisod mga igsoon, timan dili baya sa tanang higayon, tingali na kahinumdumo ni ini. Ako ning giingon, panahon sa Pasko, nga dili tanang panahon nga kita mo bisita, ang atong bisitahon, ang gikinahanglan kwarta, kundili ang atong presensya, nga mas bililhon pa kay sa kwarta nga atong madala umahatag. Muna nga pagkanindot unta, kining pag-amuma, pagkanindot mga igsoon nga dili nato kanabang pakyason. Mao bitaw na ay daghang mangutana ngano ka no nga sa buhi pata gamay ra kay mohatag natog mga bulak. Kabantay mo na? Pero inig kamatay nato. Unsa naman? Pirtinang daghanang bulak hangtod sa minteryo, pirting daghanang sagbot. Nga naman, kay daghan or gamay ra ang mapasalamaton samtang buhi pa ta, pero daghan na kayong nagmahay nga nung wala ta makaalima samtang buhi pa siya. Mo nang pagkanindot unta ang kining pag-amuma kay mauni gipakita sa atong Ginoong Hesukristo kanunay siyang nag-alima sa matag usa kanato. Ikaduha, ang pag-antos para sa uban. Ang tinuod nga gugma, andam mo antos. Usahay, kapoy ang pagtabang. Diba? Labi na kung ang imong tabangan, magmura na lang mo magsalig nimo. Usahay, kapoy ang pagtabang kay makaingon ta sa katong murabag. I think advertisement ni kaniadto during my elementary days, muingon ta nga, bakit palagi na lang ako? Di ba? Mauna nga, usahay bation tag kapoy sa atong pagtabang. Usahay magsakripisyo ta sa atong oras, kwarta, o kaharuhay. Kana bang isakripisyo kumutabang tag mo antos ta para sa uban? Nagkinahanglan man nga muguwa ta sa ato ang comfort zone. Aron mutabang ngadto sa uban nga nanginahanglan. Apan kung buhato nato kini alang sa uban,
ang atong pag-antos mahimong halad sa gugma. So sama god nga kanang tinuod pananglitan mahigugma ta, labing siguro majority if not all naka-experience man ta nga nahigugma. Wa mo ka-experience? Naasa day mangutana ra ba? Ka ikaw padre naka-experience ka? Mag-asoy lang yata na. No? Mabitaw ko mahisgota. Murabag kana bang maingon ta nga kung naka-experience kita paghigugma, kasulay bitaw ko nga naghatag kog recollection, tingali na share naman ninako ninyo, nga giingon pa mga igsuon nga human na kog hatag og recollection. Unsay nakaon atong maestra, nga ning kalitra mag-ingon nga, class, si Father, bago pa mo kumpari na tong time si Father, andam kaing mga mutubag sa inyong mga pangutana. Di ba, Father? Ang masag mo ingon in town ko nga, dili ma'am, kay oras na, magmisa na ko. Maikog masag ko, kay tingalig, maulawan siya, o ka minsulto. Mo na niingon ko, yes ma'am, yes. No, katabang, yes, pero gakagot ang ipon ba? O uniha, daghan din kaing nangutana. Usa sa mga nangutana, usa ka babaeng gwapahon. Gwapa ugma pohon. So mauna nga, ug ang iyang pangutana mga igsuon, kay balumog unsa iyang pangutana, Father, kamao pa ba kang mahigugma? Anindutang pangutana halagi. Wa pa siya kalingkod, ako na siyang gitubag. Miingon ko, pagsulod na ko seminaryo, wala ko kuhaig kasing-kasing. Pagdayo na nakong giordinahan nako sa pagkapari, wala sa ko kuhaig kasing-kasing. O ako siyang giignan sa ato pa, kamaog yapong kong mahigugma. Og ning suliyaw ding mga ukoy. Og ako silang giignan, nga naman, kay unsaon man isip usa ka pari ang pagpangalagad kung walay paghigugma. Di ba? Kanang kapoy na kaayo, unya, gikan ka ni anang dapita, unya pag-abot nimo sa kumbinto, na anasay ning adto, Father, na ay magpahilog nimo, taga-asa man, didtong dapita, diin kagikan, nga nuwa na lang yung kaatngi, gipapauli pagkagkumbinto kay pabalikon. Di ba? Kanang mga usahay na ay mga higayon tingali nga kapoy. Sama pananglitan, kana bang, ay kanang pakumpisal, labi na panahon sa Holy Week. Naapay daghang buhatono, no? O niya, naghimo tag grand confession, wala mangumpisal. Gaya nga naman, nagpaabot yung Huwebes Santo o Biyernes Santo. Nginiktan-o ni mo, kining mga naw nga mo, o magkita ni sigig paminaw, iniingo na to nga, magkuano, pero sagdi na lang. No? Usahay tingali, ganahan ta kayo nga muhigda kay kapoy, pero naay panginahanglan, kinahanglan, gawas. Susama usapan ng litan sa usa ka inahan, usa ka ginikanan, nga tingali kapoy, gikan sa trabaho, pero pag alas 12 sa gabi, ang bata mihilak kay gigutom. Unsa may gibuhat taon sa inahan ug amahan ni bangon aron pagkutaw og gatas bisag gikapoy. Nakakita ko ni ini, nakasinati ko ni ini tungod kay dihay usa kay gayon nga ning uli ko sa amoa. Unya akong manghod dunay gamay pang bata ug unya ning hilak. Nakamatasag ko kay perting hilak ang akong manghod. Dali kay nakakuha og termos. Dayon, timpla din siya gatas. Ug unya, ako nagkatawa. Wa lang sa ginako badlunga. O sa'yo, kay ko nga, buang-buang sa ko. Nga nung nako badlunga. Kay nga naman, human ako kuha gata, human yag, kuha din siya. Unsa pagtimpla na niya ang iyang gikuha ang asin man ug iyang gibutang sa kuang kay gaduka pa in tahon ang akong manghod.
ug unya ning katawa ko pag-ayo, ug unya pagkutaw niya ning ingon taong ko nga ilisi na pangging ilisi. Ingon siya ngano man giuhaw kanang hilak ng bata. Ingko asin in tao na imong gitimpla sa gatas. Ngano man nagpihong man taw ngano man kay balo ko nga napurhisyo ang bata, way tarungtog, pero ning mata gihapon gugma sa ginikanan, gugma nga andang muantos. Maunay kamong mga bata, kamong mga batanon, kamong mga anak nga niya karon dinhi, maunay gibuhat sa iyong ginikanan. Maunang ayaw intawon mo giyanog tubag sa iyong mga ginikanan. Di ba? Hangyo lang na pakapin. Ayaw intawon kay ngano man ang pag-antos sa inyong mga ginikanan. Tinuod, wala sila nagpaabot nga inyong baslan. Ang ilang gikinahanglan nga kamaulang unta kamo mahigugma ug makakita sa ilang mga pag-antos para kaninyo. Ayaw unaha ang barkada. Unaha ang pamilya. Sumunay gugma mga igsuon. O pagkanindot unta kung kining maong gugma ato kining ipasinati diha sa pamilya, kay diha sa pamilya mugawas man sad kini diha sa katilingban. Pagkanindot unta nga dili kita magpabilin asa ta komportable. Pagkanindot unta mga igsuon nga mugawas kita sa dapit nga diin kita komportable aron mopadayag sa gugma sa Dios. Ikatulo ug katapusan sa introduction. Ang kining paghatag sa kaugalingon. Ang kinatumyan sa gugma mao ang paghatag sa atong kaugalingon. Dili lang ang sobra nato usa nato ihatag. Pagkanindot unta nga mohatag ta bisan sa atong gikinahanglan. Unya kana bang moingon gyud ta nindot kani nga naay panultihon sa maninglis nga moingon give and give. Unsay sumpay na kalimot mo sa ko? Unsay sumpay na? Ha? Give and give until it hurts. Pero dili kay ko ganahan ana. Ako mangita man gyud kog libog-libog. Kanang give and give until it hurts. Kung masakitan na ka, dili na ka muhatag kay nasakitan naman ka. Pero pag kanindot unta mga igsuon na usbulan na to gamay, kay hilig man kog pangupya nya ilisan naggamay. No kana bang give and give unya even it hurts. Hatag ta bisan patud masakitan na ta. O kini mga igsuon mao man sad ni ang masinati diha sa pamilya. Ang mga ginikanan padayon nga mihatag sa ilang anak. Bisan tuod masakitan na sila kay gitubag-tubag lang. Bisan tuod masakitan na sila kay gibaliwala lang ang ilang pagsakripisyo, pero padayon nga mihatag. Ug maumasad ni mga igsuon ang Ginoo nga bisan tuod nasakitan na siya, bisan tuod kapoy na, pero ning padayon gyud siya tungod sa iyang dakong paghigugma kanato. Ug mauni gikinahanglan diha sa ato ang katilingban. Ang kining paghigugma ng mga igsuon, ang paghatag sa kaugalingon ngadto sa uban, ilabi na ngadto sa mga nanginahanglan. Ug mauni atong tinguhaon sa atong pagpanaw isip usa ka simbahan. Gikan sa pamilya mugawas na diha sa atong katilingban. Pagkanindot unta nga dili ta magpabilin sa atong comfort zone, sa atong diin komportable na ta sa atong mga kauban. Kauban sa mga nagkalain-laing organisasyon sa simbahan, komportable na kami. Usahay gani ang uban, dili na ganahang mapunan. Kaya nga naman, komportable na kaimi. Ang uban, imbis malipay, kung naay mo apil, murag mag-uol. Kaya nga naman, makonsider tingali nga ang uban ilang kompetensya. Pero hinumdumi ang matag usa ka nato, dili ta magkompetensya anay, magtinabangay. Tanawa ang imong silingan, dili na siya nimo kompetitor, kundili
collaborator. Mauna nga pagkanindot unta nga manggawas ta sa atong asa ta komportable. Mauna nga mamalik ta ngadto sa atong gagmayng katilingban. Pagkanindot unta, pirmi na tong madungog dinhi sa atong parokya nga moingon ta anaa gyud ang BEC spirit. Pero timan ang spirit kung dili nato lawgan mamatay, di ba? Tan-awar gud na ang Espiritu Santo, pirmi na itong makita, hulagway, diha sa lampati. Di ba? Klaro? Ang uban pod sa hulagway sa kalayo. Ang salampati, nga mo igihulagway sa Espiritu, kung walay lalaw, unsa may mahitabo, mamatay. Ang kalayo pod, nga usahay mo say hulagway sa Espiritu Santo, kung walay sugnod, maunsa man, mapawong. Mao nga atong sugnuran, atong buhion, dili lang ta mo ingon nga naa ang BEC spirit, kundi atong ipasinati gayod. Mao nang pagkanindot unta, mobalik ta, magpakabana ta diha sa atong katilingban, mongadto ta sa atong kapilya. Mao na nga hagit ni nato sa natong tanan, ilabi na ang mga nagkalanlaing nga mga organisasyon sa simbahan. Aktibo ta ngadto sa parokya, ngadto sa kapilya, from kapilya ngadto sa simbahan. Mauna nga kung magmisa kog monthly mass, mangita jud ko kung makahibalungo nga kini sila naa dinhi, mangita jud kog asa na sila. Nganuman kay lisod man nga aktibo ta sa diri sa simbahan, pero dili ta aktibo sa ato ang kaugalingong katilingban. Ug maunay hagit na to mga igsuon, maunay pamaagi nga atong agian aron sa atong pagpanaw padulong sa 2034 pagkanindot kun ang matag usa makasinati sa talaagsaong gugma. Mga igsuon, ato gayong buhion kining tulo. Ang sa toy una, pag-amuma. Ang ikaduha, unsay ikaduha? Ang pag-antos para sa uban o paghatag sa kaugalingon alang sa uban. Ato kining buhion, kay kung mag-amumahay kita, walay mag-inusara. Kung mag-muantos kita para sa uban, adunay paglaom. Kung muhatag kita sa atong kaugalingon, mutubo ang paghigugmaay o pag-alagaray. Mao kini ang atong hagit sa Biyernes Santo, atong puy-an ang gugma ni Kristo Jesus. Amen. Palihog manindog, ato karong himuon ang pag-ampo. Alang sa simbahan, magampo kita mga minahal uyamot, alang sa simbahan sa Dios nga nagalukop sa kalibutan. Ang Dios ang amahan nga makagagahom sa tanan, mag-agak ug maghiusa unta kanato aron makasimba kita kaniya sa kalinaw ug kahusay. Magluhod kita. Manindo kita. O Dios nga magagagahom ug walay katapusan, imong gipadayag ang imong himaya sa tanang mga nasod. Pinaagi ni Kristo imong anak, tultuli kami sa pagkamakanunayon sa among pagtuo ug sa pagsangyaw sa imong ngalan ug pagdala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tao. Kini among gipangayo
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa Santo Papa. Magampo kita alang sa atong Santo Papa, Leo, ang Dios nga nagpili kaniya sa pagkaobispo, maghatag untag kaniyag kaayuhan ug kabaskog sa lawas, aron mamaayo nga pagkagiya ug pagkadumala ang santos nga katawhan sa Dios. Magluhod kita. Manindu kita. O Diyos nga magagagahom ug walay katapusan, ikaw nag-agak sa tanang mga butang pinaagi sa imong pulong. Ikaw nagdumala sa tibuok katawhang Kristohanon. Sa imong gugma, panalipdi ang Santo Papa, nga imong gipili alang kanamo. Ubos sa iyang pagpangulo liguna ang among pagtuo ug himoa kaming mas maayong mga Kristiyanos. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Magampo kita alang sa kaparian ug mga siglar sa simbahan. Magampo kita alang kang Alberto, atong obispo, mga pari ug mga diakono, alang sa tanang mga nag-alagad sa simbahan, ug alang sa tibuok nga magtutuong katawhan sa Dios. Magluhod kita. Manindu kita. O Diyos nga magagagahom ug walay katapusan, ang imong espiritu mo'y nagdumala sa simbahan ug naghimo kaniyang santos. Patalinghugi ang mga pag-ampo ug tabangi kaming tanan sa among tagsa-tagsa kapagtawag, aron kadungagan ang among kakugi sa pagtuman sa among mga katungdanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Alang sa mga nag-andam aron kabunyagan. Magampo kita alang ni atong nangandam alang sa pagbunyag. Ang Dios nga maluluyon, maghimo unta nga mobulig sila sa iyang gugma, magpasaylo sa ilang mga sala, pinaagi sa tubig sa bagong pagkatao, ug maghatag kanila sa kinabuhi diha ni Hesukristo atong Ginoo. Magluhod kita. Manindu kita. O Diyos nga magagagahom ug walay katapusan, gihatagan nimo kanunay ang imong simbahan ug bag-ong mga sakop. Dungagi ang among pagtuo ug kahibalo. Niadtong nangandam alang sa bunyag. Himoa nga mataw sila pag-usab pinaagi sa tubig nga maghatag og kinabuhi. Ug himoa sila nga mga sakop sa imong piniling banay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa kahiusa sa mga Kristiyanos. Magampo kita alang sa tanan natong mga igsuon nga sama kanato nagtuo kang Hesukristo. Ang Dios maghiusa ug magpundok sulod sa usa ka simbahan sa tanan nga sa kinasingkasing nangita sa kamatuoran. Magluhod kita. Manindu kita. O Diyos nga magagagahom ug walay katapusan, ikaw nag-amping sa tanan nga imong gihiusa. Tan-awa nga maluluyon ang tanang nagsunod kang Hesus nga imong anak. Kaming tanan
imong tungod sa among usa nga pagbunyag. Himoa kami nga usa dinha sa kabug-os sa pagtuo ug ampingi kami nga nahiusa dinha sa inigsuunay paghigugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Alang sa mga Hudiyo, magampo kita alang sa katawhan nga Hudiyo. Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo ug gugma sa iyang ngalan ug ang ilang kamatinud-anon sa iyang kasabutan. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga magagagahom ug walay katapusan, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong simbahan. Kaniadto imong gisaad ang kaluwasan kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat ug naghimo ka ug kasabutan uban kanila. Dada sila karon nganha sa hingpit nga kaluwasan nga imong giandam alang sa lungsod nga una nimong gipili. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo. Magampo kita alang niadtong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultul unta kanila sa dalan sa kaluwasan. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga magagagahom ug walay katapusan, himoa nga sila nga wala mag-ila kang Kristo, makakaplag sa kamatuuran, diha sa ilang paglakaw, sa kasing-kasing nga matarong, diha sa imong atubangan. Tabangi kami pagtubo sa gugma alang sa usag-usa, o pagsabot pag-ayo sa misteryo sa imong pagkadiyos, o sa pagahimong mas hingpit nga mga saksi sa imong gugma at tubangan sa katawhan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios. Magampo kita alang niadtong mga wala magtuo sa Dios. Makapahimuot unta sila sa ilang magbubuhat ug manunubos, pinaagi sa matarong sa ilang konsensya ug kinabuhi. Mangluhod kita. Manindog kita. Magkagagahom ug walay katapusang Dios, gibuhat mo ang tao aron ang tanan manghandoy sa pagkaplag kanimo. Ug makabaton sa kalinaw, human ikaw makaplagi nila. Itugot nga bisan sa tanang kakulian, nga mubabag sa ilang dalan, makaila unta sila diha sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, sa mga timaan sa imong gugma ug kaluoy, ug mudawat sila nga malipayon kanimo, ang usa ug matuod nga Dios, ug amahan namong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Alang sa mga namunuan sa gobyerno. Magampo kita alang sa mga nag-alagad sa gobyerno. Ang Dios mag-agak unta sa ilang mga huna-huna ug mga kasing-kasing, aron ang tanan nilang gialagaran magpuyo diha sa matuod nga kalinaw ug kagawasan. Mangluhod kita.
manindog kita. O Diyos nga magagagahom og walay katapusan, ikaw na sayod sa mga gipangandoy sa mga kasing-kasing sa mga tao, ug ikaw ang tigpanalipod sa ilang mga katungod. Sa imong kaayo bantayi ang tanan nga anaa, bantayi ang anaa sa gahom, aron ang tibuok lungsod bisan diin makapahimulo sa kagawasan sa tinuhuan, sa kahimtang nga walay kahadlok ug sa matuod nga kalinaw ug kahusay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Alang sa mga kinahanglan sa tanan. Magampo kita, mga minahaluyamot, alang sa gikinahanglan sa tanan. Ang Dios, ang Amahan nga makagagahom, maghatag untag kaayuhan sa mga masakiton, kahupayan sa mga himatyon, maayong pagpanaw sa mga nagbiyahe, kagawasan sa mga gibilanggo, supak sa katarungan. Luwason unta niya ang kalibutan sa tanang mga sayop, sa gutom ug sa mga sakit. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga magagagahom og walay katapusan, ikaw naghatag og kabaskog sa mga gikapuyan ug bag-ong kadasig sa mga nawad-an sa paglalaom. Patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagsangpit kanimo dinha sa ilang mga kagul-anan, aron makabaton sila sa kalipay sa pagdawat sa imong hinabang diha sa ilang mga kinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Pangayoon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dad-on kita niya sa pagpasaylo kanila nga mga nakasala kanato. Nakasamang halangi pagkay mo ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong hingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, o pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinuluwa, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining kinabuhia, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo amo ang Ginoo. Jesu-Kristo nga kalakasan sa Kristo. Dili ang tapatag ka na mo kung silot patok ka na mo kundili. Tungod sa imong kukmaw kaluoy, panalipod ang tambala lang sa mong kalago lawas.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Ako, Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga magkagagahom ug walay katapusan, gihatagan mo kami bag-ong kinabuhi, pinaagi sa madaugong kamatayon ug pagabanhaw ni Kristo. Ipadayon kining makaluwas nga buhat, makaamgo unta kami kanunay sa among pagpakigambit niining misteryo, ug magpadayag unta kami niini kanunay dinha sa Kristohanong pag-alagad kanamo kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Humani ini atong isunod dayon ang pagprosesyon, unya angan ay sa atong prosesyon ang cerealis, dayon ang pipila ang human sa cerealis ang Mater Dolorosa, unya sunod sa Mater Dolorosa ang mga CWL, ang choir, ang youth, ang lectors, ang cantors, og unya dayon og ang mga pipila ka mga katawhan, dayon humani ini musunod ang sounds, ang para matunga ang sounds sa ato ang dayon human ang Santo Entierro, unya human sa Santo Entierro magsunod ang mga ministers, ang apostoles, ug unya dayon ang mga katawhan o ang tanang katawhan. O ang mga lalaki ari magsunod sa koan sa Santo Entierro, ang mga babae adto sa Mater Dolorosa. Okay lang sa nga magbuwag lang sa mo sa iyong bana o sa iyong asawa. Iduko ang inyong mga ulo o atong pangayoon ang panalangin sa Ginoo. O Ginoo, nakasaulog na kami sa handumanan sa kamatayon sa imong anak. O nakakaplag na kami kalauman dinha sa iyang pagkabanaw. Hupaya kanunay ang imong katawhan. Panalangini kami o pasayloa ang among mga kalapasan. Lig-o na pagayod ang among pagtuo o padangata kami sa kaluwasang walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.